Igsuon wala na ilaing dalan paingon sa langit. Tungod kay ang Bible nagaingon sa Juan 14:6 si Kristo mismo niingon, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili makumuagi kanako. Subot pasabot niya na nga gawas kang Ginoong Kristo, wa na gilaing dalan. Muna kay niingon ang Buhat kapitulo 4 bersikulo 12, walay kalawasan ni bisan kinsa. Tungod kay walay laing ngalan nga gihatag sa langit aron ang tawo mamaluwas. Kana nga pangalan ni Ginoong Kristo. Muna sa ato ang kinabuhi, dili relihiyon, dili pagpamimbro sa simbahan, dili ang pagtuman sa pulo kasugo, dili ang mga sakramento, dili ang pagbabautismo, dili ang mga binuhatan, kundi si Kristo lamang. Siya lang ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Gawas kang Ginoong Kristo, wala na laing pamaagi nga ang tawo moadtog langit. Muna nga hinumduman na to nga si Kristo nagpakamatay sa cross sa Kalbaryo dili tungod sa relihiyon kundi tungod sa atong mga kalapasan ug mga kasaypanan. Muna nga dili relihiyon ang dalan paingon sa langit kundi si Kristo. Dili ang simbahan kundi si Kristo. Pasalamat ta kay naisimbahan nga sa diin ingon ang Bible nga ang tawo kung maluwas idugang adto sa simbahan, pero buot pasabot niya na dili mo isimbahan ang makaluwas kundi si Kristo lamang igsoon. Mao na sa imong kinabuhi hinumdumi kanunay, sa atong kinabuhi atong hinumduman kanunay nga kita makasasala nagkinahanglan tag manluluwas kay si Kristo ning ani sa kalibutan para luwason ang atong mga sala, ang atong kalag ang luwason. No, walay tao, walay laing tao nga nagpalansang sa cross, walay relihiyon nga nagpalansang sa cross, si Kristo lamang. Muna nga ang tinuod nga dalan, pamaagi, kaluwasan, naragyod kang Kristo. Ang itong himuon atong saligan ang iyang gihimo sa cross sa Kalbaryo. Ato siyang tuuhan nga siya namatay, gilubong og nabanhaw para bayran ang atong mga sala. Wa nay laing pamaagi igsuon. Kinahanglan dawaton nato si Kristo. Dili ang relihiyon, okay man nga natay relihiyon, pero atong itiman-an nga ang pinaka-importante ang ato ang relasyon diha sa Ginoo. Kay niingon ang Biblia Juan 1:12, hinuon may mingtuo ug midawat kaniya, sila gitaga ag katungod nga mahimong anak sa Dios. So ang anak sa Dios mao na ang iyang dalog langit. Gisaon sa ka pamaagi mahimong anak sa Dios, tuohi ug dawata siya. Isip imo ang Dios ug personal nga manuluwas. Kay kitang tanan makasasala. Kung kita makasasala, ihulog ta sa impyerno. O ang number 1 nga solusyon para ta makaadtog langit igsuon, si Kristo lang. Atong tuuhan nga siya namatay, gilubong og nabanhaw para sa atong mga sala nga iyang gibayran ngadto sa cross sa Kalbaryo. Muna nga ningon ang Biblia, wala na laing dalan, wala na laing kamatuoran, si Kristo lamang.